Danak akong apo ak saging. Oh, saging na tadi, saging oh, kita na. Kabalo. Ilaw, di ko Ilaw pa sa ibang ko. Kita oh. Madilim. Ano man, kami tuyo ni mong diling pa. Stricto pa kayo, dili mo pangutana oh. Iro. Sa iro, bidyuhan. ayaw kita buni. Ah, gamutang na og steak. Ayaw kita buni lo. Ana. Butang na kuan. Dali na, kao na. Ilang luto na. Luto. So, pagigibalikan. Putol-putol ako noon. Kaakap ko na. Putol-putol. Putol-putol. Yung inday. Yan na, dala na kalaha. Butang. Mada. Wala na. Na. Wala na din eh. Karing dalagang dako kayo. Ana. Anak lagi. Ay, tabulo. Dako kayong dalaga. Anak ni apo ni Doria. Ni dako ang dalaga na ba? Madaot. Dako kayong dalaga. Na. Ikaw kaya do. Sapod guys iro. Dia. Nindak tempura. Wala pa ikabutang ang kuan. Yang lutuanan. Kuan na to lutuanan? Excited. Abdi kayo? Kari usang dalagang dako kayo. Pondoria. Pondoria dako kayong dalaga. So, gatungok nito na samad. Anong ibuna, anong ipugas bangko kiyan. Tistingan na niya. Ugasan na yung pala ni Onto nga ligbos. Mushroom. Sa ngalan. Mushroom. Ha? Mushroom. Mushroom? Sa Pilipinas, uhong libgos. Libgos.
Luto na ang uhong. Bigo. Libgos. Bulag pansit. Ano na ang paniugturan? Wala na eh. Kuha na po.